planta nga nahimutang diri sa Katarman, Cordoba mga kaistorya diin ang tubig dagat mahimo kining tabaang. O mga kaistorya, naata karon diri no sa among lungsod sa Cordoba, Cebu. Din ako ikapakita nyo kaninyo mga kaistorya ang kining gitawag og desalination plant o tubig nga dagat mga kaistorya nga kinaunhan kini sa tibok Pilipinas mga kaistorya dinhin sulod sa Katarman, Cordoba mga kaistorya. Kining desalination plant nga mahitabo ani mga kaistorya ang tubig nga dagat mahimong tab-ang nga mainom mga kaistorya. So mao ni siya mga kaistorya no, ang kining planta nga nahimutang diri sa Katarman, Cordoba mga kaistorya diin ang tubig dagat mahimo kining tab-ang. Kinaunhan ni siya nga proyekto sa gobyerno mga kaistorya nga gipanguluhan nga proyekto sa Diban Corporation mga kaistorya. Mao ni siya kaistorya ug ato kadtuon mga kaistorya subayon nato. Padung ta dito sa area mga kaistorya no, ang kining desalination plant nga diin na kini himutang diri sa lungsod sa Cordoba mga kaistorya. So mao ni siya nga area mga kaistorya atong adtuon. Kining lugar mga kaistorya gitawag ni siya diri og dakit-dakit no. Tungod kay kining lugar mga kaistorya dagat ni siya dool sa baybayon. Nya dunay dako diri nga dakit nga kahoy mga kaistorya. Pero tungod sa mga bagyo nga nangagi na wagtang ang usa ka kahoy nga dakit-dakit mga kaistorya. So mao ni siya kung imo makita mga kaistorya, mao ni siyang lugar, mao ni siya nga building nga gitukod ang kinaunahan nga dagat nga proseso nga mahimong tab-ang mao ang first desalination plant nga mahitabo diri sa Cordoba mga kaistorya no. Mao ni siya nga proyekto mga kaistorya. Mao ni siya nga area mga kaistorya ang dagat nga pagahimuon nga tab-ang. So mao ni siya nga area mga kaistorya atong paduol tagamay mga kaistorya. So mao ni siya nga area mga kaistorya no. Kung makita nimo ang mga planta, ang mga machine nga makita dagko kay mga machine mga kaistorya. Din ang dagat gikan sa ilawom sa gi-count na siya nga taas ni siya nga pagka-count mga kaistorya niya. Mo ni siyang proseso di mga kaistorya. Pinakauna ni siya nga planta sa tibok Pilipinas dinhi nahimutang sa Katarman, Cordoba mga kaistorya. Mo ni siya nga planta mga kaistorya. Ang dagat mahimong tab-ang dinhi nahimutang sa Katarman, Cordoba, Cebu mga kaistorya. So kung mo kita mga kaistorya no, na diri mga kaistorya na yung mga daga na sa dagat mga kaistorya na yung mga pambot, mga sakayan mo panginabuhi sa mga tao diri mga kaistorya. So makita nimo nay nanagat, nay naludsod ug nay nanaming mga kaistorya mo na mga panginabuhi dinhi sa amuhang lungsod sa Cordoba mga kaistorya. Tungod kay taga dinhi ako lugar mga kaistorya mo ni ako ni siyang gi-upload og vlog sa ako ang channel mga kaistorya. So ari ra tataman mga kaistorya no ug salamat sa pagtan-aw mga kaistorya ug sa sunod na usab nga atong vlog. Salamat.